mukat sa kong lubi. Yan o haram kat-kat ah. Hoy! Asa magikat-kat yan? Kaya nura ni mo ni kat-kat yan o. Kawatan na ka. Kawatan yung kag lubi. Kawatan ko doon. Tuon mo na ako. Kawatan? Karon, ano ni kat-kat man ka diha? Kinsa may nagsugo ni mong mukat-kat ka diha? Di man na imong lubi. Kaya nga no. Di mo si Nini. Ikaw ba? Ug ganahan di ka mo ka og lubi. Mananghid ka, di ka mo rin so kag-kat-kat din ha. Di mo na imong tinanom. Kinsa may nagsugo ni mo nga mukat-kat ka diha? Kung may sugod ako, nanga ka, alam ko. Usay na nga ka. Wa may ka diha. Butong may naa diha oh. Susunod ha. Mananghid ka, mukha ang gaglubi. Mananghid ka sa gaya. Mananghid bitaw ta. Di po ka manghatag. May pagkawaton.